The ship. Dagat, swimming. Hi. Hi. Hi guys. The bird, oh, the donkey bird. Bird. It's a bird. Kita ka wala. Wow. Ikaw na na. Ano sila? Naman daw. Naman dali dali TikTok na tanaw. It's a swimming. Hello mga ka-wonders! Good evening or mayang hapon. Ako mga lagtoso ni Ami diri. Nanuroy mi. Ako mga lagtoso. Akay! Akay lang ang lagtos! Dito mga ka-wonders, nang laag mi. Namin dire gawin mi sa Taguluan Plaza. Ay, suroy mga bata niya. Wala sa stress. Wow. Pero di kayo may dugay. Tarunis Plaza, niapon ka nali. Tagtaod uli. Isiking dalan mga coders. Oh. Isiking dalan. Hello guys! Hello! Hi! Okay. Mga ka-wonders. Isi kayong alan sa Taguluan ng wonders. Akong misis nagpapit sa pharmacy kaya nagipalit. Nagpalit sa tambal Mercury drug. Isi na kang Taguluan mga ka-wonders. Nakapuyo baya mi dini mga 1982. 2 anyos ko 1982, 83, 84, 85 then 86 mga 5 years mi diri. Mga ka-wonders, tres Taguluan mga 5 years mi diri mga ka-wonders. Nagpuyo din niya akong papa. Trabahante to, maintenance to sa motor pool dire sa municipality of Taguluan. Muna akong papa Imano gigay na siya twink. Ako itong amahan niya Imano. In mids of 1986 na-transfer na din mi sa Cagayan de Oro City diya sa Kapitolyo sa farmhouse. Nami bang house diya kay akong papa. Kidala man ni Imano nga amahan. Ay casual man to kung papa bintinan sa motor pool. Wow. Oh. So munang istorya nga nung niabot ni Cagayan mga ka-wonders patsadaba ning auto Ertiga. Mga ka-wonders niabot mo ng istorya niabot mi sa Taguluan sa Miss Oriental. So mga 5 years pod mi diri mga ka-wonders. 5 years mi diri. Makadungawog na ko ana kay akong edad na pag lakaw na mo dito mga 6 years old na ko kay 1987 school year 1987-1988 grade 1 man ko Dia City Central. So anak gyud mga 1986 mids of 1986. So tagtaod na nga panahon mga ka-wonders. Tagtaod na nga panahon. God is so good. Abot pa taan ni mga panahon na. Dadagom lagi o ilang samtan ni mulan ba aron maka padidit pas duyanan mga bata. Busy na rin Taguluan ba? Ay mga ka-wonders ha, katong shiny dili detergent, shiny dishwashing liquid. Katong gusto mo order na ay amo ha, na mo ubay-ubay ni dinhi. I-post lang nako sa link ang mga prices. Wow. Premium na siya mga ka-wonders, premium ha. Premium, mahal na dito sa mall. Ito
tos groceries pero sa ako sa mga barato ra kay direct man. Sige lang na ako misis oh. Akong kinakusgang asawa na alit sa tambal. Ayan, sinagiging dalan ba? Alas misis. Hi ma'am! Malas akong ipalit, katag-12. Patag-12 lagi na. Sige lang, ka na lang sa. Kay once a day raman po. Sige na mga ka-wonders. Dagan dito pre. Padayon sa misunan, sa plaza, babu. Ibo kayo mga ka-wonders oh. Sada kayo ba oh. Plaza sa Taguluan, ibo kayo. Bukas ako kamot. Tayo mga ka-wonders oh. Daghan kayo mga baligya. Hello mga ka-wonders. Namin sa Taguluan Plaza. Suro-suro yung mga bata. Yan. Wow, wala na ilang duyanan, ilang siso. Wala na ilang duyanan, siso. Slide ra ba? Wow. Ini ilang plaza din pagkapatsada. Si Tanate. Ano ni? Mga buwan. Wow! Ay, gibalhin day dani. Gibalhin. Ilang ilang padidit. Ilang padidit mga ka-wonders oh. Wow. Ilang padidit, ilang highway. Ano yung mga ka-wonders oh. Duyan, mura gini mo gyan ni Andre. Abay talay. Mura gini mo gyan ni Andre mga ka-wonders oh. Naingus abat. Alam mo yung moyo. Kami rin pa kami. Video man eh. Wow! Moy moy. Banda. Ali manda dali. Ali Mala. Kasi mandalay. Mala. Lilay. Duyan ma'am. Pareha magtamanda. Pareha malaw. Yehe. Lah si ate pakusog-kusog. Wow! Ada kailang plaza mga wonders oy. Ada kayo. Oh. Langdom oh. Old church. Dugay na kayo ng simbahan ba? Ay, pwede mo ba kung mag-slide? Mala. Maklaro man. Isa, sige pa. Kung sa'yo mo ikasulti mo eh, sige, nog-nog mo eh, interview to ka mo eh.
Sit down mo eh. Saba. So, bagi tanaw ni mo anak ko eh. Ama ka, Angela. Yehey, sweet. Nahir, eh. Ako nga. Ayaw, kuwas, mama. Sir, di magdan. Amanda. Wah, gue kakut kita penganak Wonders oh. Picture? Wah, video tahun na. Picture, takot ka naman. Sige, sige. Picture at karon. Ay, bikin picture oh. Oh. Ada ke ilang plaza mga ka-Wonders. Ada. Ada kayo ilang plaza. Aman mo. Amanda. Wow. Mana nyo si Amanda? Wow. Sisa ka na lang. I love Tagulwan, Tara. I love Tagulwan. Mga ka-Wonders. I love Tagulwan. Ayan mga ka-Wonders. Ayan. Skating area oh. Ayan. Picture may mala di man.